Pwede ba ang SDS sa non-SDS? Dili ba na sa contract sa BPA? Ang isday og non-isday magunsa magminyo? Kanang manguya ba? Pwede ba? Manguyab? Pwede ba na sa BPA? Okay, ayaw lang i-loudspeaker, Exxon, ha? At least niyarang-arang na gid siya, kay ang cellphone gid ay problema ganina. So, ingani mga pinangga, no? Wala tayong mabasa nga sala ang manguyab, magminyo, o dili is day. When in fact, daghang is day nga minyo o dili is day. Maayo man ang ilang pagkalagad. Pero naay prinsipyos bala ang kasulatan nga tambag ni siya. Ingon tambag nga ngay nato sundon, pero wata mag-ingon nga sala niya. Okay. Alang niya itong isday nga naminyo o dili isday, wala, dili ka mo'y gi-address ni ini. Kay naminyo naman mo. Pero aritas mga bag-o. Atong basahon ng ikaduhang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 14, nagyon. Ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo, diha sa maurang usa ka yugo, kay unsa may kikumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadautan, o unsa man ang pakigambitay sa kahayag ug sa kangit-ngit. So, meaning to say, kung imong tanahon, sabto nimo, ayaw pagpasangon o dili parehag yugo, kabanta kag yugo ka ng ibutang sa baka, aron modaro sa ato igsuon, tagsa kakabaw sa kayugo. Pero didto sa Israel, ang daghan didto is duha ka kabaw, unya tagsa-tagsag yugo. Pag ingon ni Pablo nga dili ka magpahiangay sa dili ka pareho nimong yugo, gikuha niya ang farming nga lesson. Listen biya kayo nga sa usa ka daruhan ninyo, ang usa nga yugo kabayo, ang usa ka yugo baka. Makabang ang agi kay ang kabayo paspas mulakaw pero walay lahutay. Ang baka hinay mulakaw pero taas og lahutay. Unsay inyong unahuna? Unsay agi sa pagdaro? Kabang ang agi. Tagas lakang ang kabayo, gagmay lakang ang baka. So kabang ang agi. So pasabot ni Pablo mao ni, kung ikaw usa ka Adventista, manguyab ka, mangasawa ka og usa ka Adventista. Kay mahimo mo siyang kabang kung pananglitan ang imong gibana dili nimo madala. So meaning to say, ikaw gasimbag Sabado, siya nagsimbag Domingo. Pag nana mo yung mga anak, siya nagluto og baboy, ikaw dili mo luto og baboy. Pangutana, di baka malibog ang imong mga anak-anak kung asa siya musimba sa Sabado ug Domingo? Mukaong ba siya baboy o dili? So ikaw adunay kahasol. Walay pahulay ang imong una-huna sa espirituhanon nga bahin. Kini nga konsepto igsuon, dili lamang ang Adventista nag-encourage niya na. Tanang relihiyon nag-encourage ko. Ikaw Katoliko, magminyo ka og Katoliko, mo na tambag sa pare. Kung ang baptist usab mo, tambag ang pastor mo ni, nga diin, kung ikaw baptist, magminyo ka og parehan yung mga baptist, aron maayo ang inyong pag-alagyan, dungan mo pagsimba sa simbahan. Usbong ko, wa ko mag-ingon, nga kung magminyo nagyug ka, sala na siya. Pero naadis bala ang kasulatan nga gitambag. Okay? Gitambag ni Apostol Pablo. Pero kung pananglitan, alang sa mga tao karon nga naminyo, Adventista o dili Adventista, unsa may gisulti usab ni Apostol Pablo niya ng butanga. Dinhi sa unang Korinto Kapitulo 7, versikulo 14, kay ang bana nga dili magtotoo, ginabalaan pinaagi siyang asawa nga magtotoo, o ang asawa nga dili magtotoo, ginabalaan pinaagi siyang bana, kay kung wala pa man nan ang inyong mga anak dili unta nga mabinalaan, apan kini sila karon mga binalaan. So ingani, pila raman siya ka porsyento nga ang bana nadala sa asawa o ang asawa nadala sa bana. Daghan biya usab nga mga sitwasyon igsoon ang babae Adventista unya sulid sad nga lahig patulunan ang pikas bana. So ang nahulog ang asawa wala na nangalagad sa Ginoo kay nganuman na ay mga sitwasyon nga siya madiskuryo. So gitambag mo ni ayaw na lang panguyab o dili nimo pareha og reliyon. Mangita kag kapareha ni mga reliyon aron smooth sailing ang inyong pagbiyahe sa lapihan sa kadaugan sa espirituhanon nga pamagi. Okay?